pundasyon sa atong pagtuon karon mga igsuon, ang Juan Kapitulo 9, unya ini kahuman ni ini, mo adto ta sa atong unsag yoy angayan atong madunggan karon ug atong hisgutan. John chapter 9 verses 1 to 12, akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Juan Kapitulo 9 versikulo 1 hangtod sa 12. Ningon diha, samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa sala, dili tungod sa iyang sala o sa sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ipadayag diha kaniya. Kanang nasa imong tapad ina ipadayag sa Lord ang iyang gahom diha nimo. Verse 4, samtang adlaw pa kinahanglang magbuhat kita, kinahanglang buhaton ta ang mga buhat nga sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion nga wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human sulti ni ini si Jesus nang luwa sa yuta, naghimog lapok og ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tawo og giingnan. Lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Ang Siloam nagkahulugan nga pinadala. Busa milakaw ang tawo og nang hilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mauman kini nga ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? Miingon siya, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga nganlag Jesus. Kisay pangalan? Ang tao nga nganlag Jesus, naghimog lapok ug unya, gihidhid niya kini sa akong mata. Og giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam, panghilamos. Busa miadto ako og naghilamos. Unya nakakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya, wala ako masayod ug siya mitubag. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ang Ginoong nagbuhat sa among mga kinabuhi. Ikaw ang nag-umol kanamo. Ikaw ang naghatag kanamo kusog. Ikaw ang rason nganong buhi pa kami. Salamat Lord sa walay bayad nga gininhawa o kinabuhi nga among nahuptan. Sa walay bayad nga kusog. Nga sa gihapon makakita kami, makadungog, makasulti, makabuhat sa tanan among mga gimbuhaton, kining tanan amo gyud ning pasalamatan diha kanimo. Mong giampo o Dios nga ning kabuntagon imo gyud mi nga himuon Ginoong masakasabot og ayo sa imong mga pulong. Walay relihiyon nga among ibayaw aning dapitag, walay pangalan ni bisan kinsa, kundili ang among tuyo nga nianhi kami, mao ang naghatag sa among kinabuhi, mao ikaw o Ginoong Hesus. Salamat Amahan nga ikaw gayud maoy mahimaya ning among panagtigom, ang imong balang espiritu magalihok sa among taliwala karon ug kaming tanan malig-on ug makasabot kayo sa imong mga pagtulunan. This is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Mayong buntag ang uluhan sa atong pagtuon. Usa ka pangutana nga importante kayong matubag nato karon. Nagingon diha mga igsoon, unsa man ang hinungdan sa imong sitwasyon karon. Unsa hinungdan? Sa lain ana mga igsuon ingon na unsay nakaingon sa imong kahimtang karon. Namong ginay rason. Pastor, gi-high blood ko. Sa mga nanglabay mga panahon, duna gyud kay gipangkaon. Ang uban may mga pastor maka-high blood ka nang way sudan. No? Pastor, na ako'y problema mao ni naa gyud nay hinungdan. Dili gyud pwede mga igsuon nga walay hinungdan. Walay nakaingon, naagyon na nakaingon. So sa makadaghan sa atong kinabuhi mga igsuon, inig abot sa maong problema, wala ta kabalo. Ngano man ni, naunsa man ni.
Usahay i-blame pa nato si Lord. Lord, nganong giingaani man ko nimo? Pero sa pagkatinuod lang naag yun ay hinungdan na ay rason. O kasagaran nga nag-abot nato ang problema mga igsuon, ang pinakaunang rason is pagtalikod nato sa Dios. Ikaduha mga igsuon, ang pagbuhat nato sa giingon sa Dios nga ayaw buhata. O ang ikatulo mga igsuon, mao nga giguba nato ang mga maayong buhat sa Ginoo. Amen? So, aning atong lawas, maayo sabning buhat sa Dios. Ang atong relasyon sa usag-usa, maayo kay na nga buhat sa Ginoo. Ang atong kalipay, ang Ginoo mo'y gabuhat ana, dili kita. Kay kung kita ra, maoy mo himog paagi aron ta malipay, kana nga kalipay kadali lang kaayo na. Mawala ra dayon. Pero lahi manggod si Lord og si Lord mo'y mohatag og kalipay. Kanang nas imong tapad inalipayon unya ka ni Lord. No? Siging gagool. Lipayon ra unya na ni Lord. Lipayon ug unya na ni Lord. So, ang atong gibasa karon mahitungod ni siya sa taong buta nga sukad sa iyang pagkahimugso. Hinumdumi ni nga kung magkatarak ang atong mata, pwede tang trabahoon sa doktor. Kiskisan ni Jose Rizal ang imong mata aron ka makakita. Kamu ba, pambansang bayani ra inyong nailhan ni Rizal? Doktor siya, oy. Kiskison niya ng katarak sa mata aron makakita og klaro. Unsa paylain mga igsoon? Kung ang imong mata naka-experience mangyud kong gasunod ko sa dump truck nga loaded og graba tinwheeler nga dump truck. Nasud sa akong mata kaingon ko og bus or balas. But sa diha nga naoperahan kanang gi mga 2 ka semana kay kanang wa poy budget good pug ko adto nga time. No? So nang huwam ko og 1,000 ni Reverend Beck niya ningon ko nga mudong ko sa Ramiro kakoy patanaw na gid ako mata kay di gyud ko makatulog kay musabod siya nga sakit kayo. Nya di ay to mga igsuon dunay mura og battle o unsa na siya nga insekto nga gamay kayo siya nga hait og tiil naputol na ang iyang ulo. Pero ang iyang sampot nilubong gyud og ayo sa akong kalimutaw. Munang di day siya makuha. Naputol tong iyang ulo og mga tiil kay siging ingana ba? Siging gilugod. And mo to nga pag na-zoom na dito, nakitaan gyud nako nga hala, mo din na niya pagtangtang niya na ay pako kana bitang sa kung dagko na siya murag daging, kailan mo daging? Wala. So kanang naa sa lubi nga mukaon og lubi. Batol o ingana nga gamay kayo siya. Mauday ito nga grabing nilubong gud siya kay gahi mo na siya og kinagrahian. Kana iyang lawas, gahi kayo. Mutong nilubong, gikuha siya. So, nakita na ko diha nga kung doon ay problema ang atong mata, like mapuling siya, magkatarak siya, magpula siya, or magblur siya, or maunsa ng atong mata, pwede siyang tambalan sa doktor. Pero mga igsoon ng atong hisgutan karon, buta siyang gipakatawo. Walay doktor nga moingon sa usa ka butang na tawo, "Uy, himuan ka na kog mata. Usa may gumong gusto? Mata sa kabaw, mata sa kanding, mata sa baboy. Pagpili, labong daghanis kabawan." Di gyud na mabuhat sa doktor mga igsuon. Hello? Gawa siguro kung fresh pa ba, na damage imong mata nga bag-o lang unya na ay mo-donate og mata, matrabaho, makaya na sa doktor. Pero kini problema niya sukad sa pagkatawo. Now, ang mga Hudyo, mga igsoon, naminaw pa ta, ang mga Hudyo, pag naay mahitabo sa ilang silingan, magduda dayon silang na ginisala nga gihimo. Di ba? Kaya nga naman, gisultian sila nga kung naaning inganing mga problema ha, nahimong tinunglo ang tao o usaray hinungdan, mitalikod siya sa Diyos o nagpakasala siya. So munang natunglo siya. Nakaron, natawo ni siya, sukad sa iyang pagkabata, buta, mauni nga ang mga tinunan ni Jesus, niduol kang Jesus og niingong magtutudlo. Di ba mo na gisulti? Mo na gisulti sa atong gibasa karon? Niun sa diha.
Verse 2, ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo kisa may nakasala nga natamo siyang buta, siya ba o ang iyang ginikanan? Hello? So what if sa atong pamilya na ay problema? And then doon ay pangutana, kung sa may rason ani nga problema? Ang anak? Ang papa? Ang mama? Huwag na yun hinungdan eh. Nakabalo mo mga igsoon, kung di mo kamaong musubay sa unsay nakaingon sa maong problema, maunang magbasulanay na. Ikaw man, God, kay di pa ka magdali-dali. Di, unta tamay nga, ane. Balos na po ito, sama di ako, dako na yung baba. Di ka kasulbat problema, magsipa kag yaw-yaw. Nga na, no? So, kinahanglan mga igsoon nga, tagaan na to panahon ang kahilom, o pagpamalandong pag-ayo, na nganong nahitabo kini, unsay nakaingon na yan ni, kanusan ni nagsugod. Anong kay balot, kung saan na ito na pagsulbad? Hello? Kasagaran pag yun, ugnay problema, dili ta ka maong manghuna-unag, diin gikan, unsay rason, nganong nahitabo ni, ang ato na hinoong himoon, maghimo tagdugang problema. Napa mo diha? Naminaw pa mo? Maghimo, hinuog, dugang problema. Hello? Tagaan mo na kong panag-ingnan. Ang bata, natural ni mga bata, magduwa-duwa. So nagduwa-duwa dito sa eskwelahan. And then katuluranay sa pultahan, unya ang naa sa likod sa pultahan, mas kusgan kaysa sa naa sa gawas, pag sirado niya, naipit sa bisagra ang kamot sa bata. Gisi. And then, patawag na dayong mga ginikanan kasagaran, konsentidor. Og dili ang teacher awayon, ang ginikanas bata mo'y sulungon. Namina mo? Muingon dayong, gaunsara man ng maestra diha. Gadawat na sila sweldo. Ako'y gasweldo na nila kay kabayad kong tax. Hambog. Di ka maong maminaw, sultian mo na ako mga igsoon. Mga ato lang estimaton, wala man dyan ko nakahibaw. Siguro naas mga 26 or 25 or 27, I don't know, pilay sweldo karon sa mga teacher. Kuhaan mga pag-ibig, mga is, unsa pa na mga benefits diya, plus loan. Kisay mga teacher during walay loan. Ay, haya, oy. Usahay, gani mga igsoon, mabilan na lang sila. Kung clear ka ha, kung clear jud ka. Mabinlan na lang tag 11,000. Kasagaran pa gani ang uban, mabinlan tag 2,000, tag 1,500, 3,000. Hello? Munang, salamat as Ginoo, hopefully mapasar po na nga, naibalaod karon nga, akanang bitang, giapila bitaw, nga mga teachers, dugangan po ang ilahang nga sweldo. Dili, biya po na basta-basta, himuon kagyaya, 44 ka buok. Usa ka tuig, ug sa tibuok tuig na guna nimo, tudluan nimo siya, yayahan pag yun nimo siya. Ug naatas atong mga panimalay, gawas nuntang mulato sa atong mga anak makasayop siya. Pero dito sa eskwelahan, pag nalato siya, birahon ragani ang dunggan sa teacher, imo na rin patangtangag lisensya. Ngano po nang imong gipadas eskwelahan? Ikaw na lang tudlo sa inyo ha? Ano makahibado kag unsay ilahang kapoy? No? Kita pa magsinggit-singgit nila, no? Naawayon og tama ni mga teacher kay nganong ipasagdan. Di na nila madahan mga igsuon. Sa atong balay, tudluan na to atong kinaiya. Mga anak, nag-abot ninyo sa inyong skulahan, sit down ka dito, tangtanga ang imong liston, ihukot ang imong tiil sa bangko anak, at ipil imong bukton. Inganaan yung mga anak. Kabalo na mo ang inyong mga anak, my goodness, bisan pag binugha, andam, di yun mapuyo. Awayon pag yun mong teacher. O, napa mo diha? So, subayon ang problema. Unsa may nakaingon? Kanang gitawag og hinahon. Niya pa ko'y laing pasalamatan. Wala diri si John, no? Pukot. Praise God kayo to. Ningon to nga si Saryan. Inya, delikado pa daw og maputol ang ulo sa bata. Inig pagpanganak kay galingkod ang bata. Pero wala lagi imposible sa Ginoo. Gibuhi ganin niya Lazarong 4 days na sa lubnganan. Unsa pa ka ang pagpagawas sa bata sa tiyan? Bisan pagurog ang bata, bit-bit na daag cellphone mo, gawas, yun na. Naun sa taon mo, ay, huwag pagsalig sa Ginoo. No?
So, i-pray na to. Di ba? Last Sunday, i-pray na to. And grasya sa Lord, normal ra ang iyang pagpanganak. Nanganak siya last Wednesday sa Kadlawon. Grabe dyan si Lord. Na? Bisa marigurog, ang bata ato ga dupa dito sa sulod kay gadayig na daas Ginoo. Gawas gyud gyapon. Nga naman, lahi man gyud basta naa si Lord, lahi ang pagtagad ni Lord sa ato. Amen? Walay imposibles Ginoo. Now karon, ingon nila kisa may nakaingon. Tanawang verse 3. Si Jesus mitubag ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Who knows, gipakatao ko ni Lord nga pobre. Aron ang pagkadato ni Lord mapadayag niya diri sa ako. Who knows, gipakatao ka ni Lord nga i-look down kanunay sa uban. Aron someday, ang gahom ni Lord mapadayag diha sa imuha. Imagine si Duterte, muingon siya sa iyang classmate, ako'y gama sa imong project, pakanon ra ko nimo. Pakanar ako, pasawu ako paniod do. Hello? Si Manny Pacquiao gutom. Bulihon sa eskwelahan mo nang masumbagan niya ang iyahang mga classmate nga mangbuli sa iya kay gutom na daan mo pang bulihon. And what happened to them? Ang gahom sa Dios gipadayag diha kanila, gipaila-ila. So, naay rason nga natawo ta sa atong mga kahimtang maigsuon, naay rason ang Dios. Pero unahon nato pagsulbad, pagsusi ang atong kaugalingon tungod kay doon na po yung mga problemang mukalitrag tungha sa ato, sa atong pamilya, sa simbahan, sa atong baryo, sa atong probinsya, sa nasod nato, kay ang hinungdan, buhat sa tao mga igsuon. Buhat sa tao. Karon, grabe kaayo. I tell you, by the way, may tabo niyog sa dili, basta kay preparado na ka. Because tanan ron nga mga nasod gaandam mangyod sila og mga weapon. And og mahitabo gyud ang before ni matapos ang 2022 or sa 2023 na ay world war nga mahitabo. Sigurado gyud na. Ngano man, ana nga time walay kuryente, walay signal, walay biyahe, walay eroplano, walay barko, wala tanan. So gutom. Okay, rag na tay kalbasa atong daplin-daplin na to. Nya kahilig man tagtanom mga buwak, di man ta hilig og tanom mga utanon. Panahon ng mag-utan na ka, o kusay mga ngalan na ng mga bulak, diha mga ornamental plants? Black cardinal. Hala! Tunuin ako, tana. Naay rason tanan mga igsoon. Nung tanan siya, sa may rason. Then, ingon si Lord pagsulti, dili siya ang sadan, dili pod ang iyang ginikanan. But nahitabo ni nga problema sukad sa iyang pagkatao, o gani gihuwat nga mahimo siyang hamtong na, aron mas makita ang gidugayon sa panahon ug ang mga tao maguna-una nga imposible na gayud kaayo. Og sa panahon nga naa ang pinaka-imposible na kaayong mahitabo, diha mamuhat si Lord, mas lalong mapasidunggan ang Ginoo. Mas lalong makaila ka nga gamahanan gyud si Lord. And then si Lord, mga igsoon, ingon siyang, natawo siyang buta, aron mapaila-ila ang gahom sa Dios. Mao nang naay rason nga natawo ka. Kagabi igis, gutan namo sa prayer sa music team og Levites. Nakining tao, makahibaw na ka og unsa ka after 10 years or after 20 years. Mag-uswag ba ka or mukunhod? Because gisulti ng daan sa Bible. Ang problema mga igsuon, ang formula nga gitudlo sa Bible wala nato sunda. For example, Matthew chapter 6:33 ni unsa man to? Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios og pagkinabuhi nga matarong, ang tanan ihatag ra ni Lord, di ba? So ang tao hayahay mo na plano ni Lord. And then, pastor, sa New Testament, sa Old Testament, pastor. Sa Old Testament, Joshua 1:8. Ingon dito, ayaw gayog kalimti ang pulong sa Dios ang basahon sa balaod. Tun-an nimo ni adlaw o gabi kada adlaw na. Og pag kinabuhi sa tanang nasulat nini, muuswag ka og sa tanan nimong buhaton mo lampos ka. Jeremiah 29:11 ingon, ako lang ang nasayod sa kong plano nimo, planong iuswag ka og dili ka maalaot. So sa ato pa,
kung after 10 years or 15 years or 20 years gikan karon, naalaot ta, nagkunhod ta, na ay problema sa atong gipangbuhat karon. Kay kung di gyud ta mosunod karon sa gitudlo sa Ginoo sa atoa, bisag unsaon gyud natog paningkamot, tested and proven na maguna mong gisuwat ang Biblia, kay daghang mga tao sama kang Saul, ang hari sa Israel, pinakaunang hari nga tanang paagi iyang gihimo, pero nahitabo gyud nga nahagbong siya, namatay pa gyud siya apil iyang tibuok kabanayan. Sa Bible, mga igsoon, ang ilang kaaway maong kanaanhon, wa noon na puo. Pero ang kaliwatan ni Saul na puo, gisulti sa Bible. Naaray duha nga naluwas tungod sa gugma ni Jonathan ngadto kang David, ato nang hisgutan unya. So, ang gibuhat ni Lord for the sake sa atong time, nang luwa si Lord dito sa yuta, nag-umol siya og lapok, unya iyang gihidhid sa mata, sa tawo nga nataong buta. Unya iyang giingnan. Muna instruction, lakaw sa tubig sa Siloam, panghilamos dito. Now, kasi unang gigamit ni Lord, iyang laway, sunod ang lapok. Kaning niya address inyong atubangan, lapok rani. Apan ang pulong nga gisulti ni Lord din, mao ni ang gikan sa iyang baba. Aron sa espirituano natong pagkabuta, makakita ta nga kining pag-alagad sa Dios di ni kabahig relihiyon. My goodness, imuha na ning relihiyon na kung gusto ka ni. Ako di ko gusto ani. Ay ang atong gusto din si Jesus. Amen. Biyaan na to ning amakan nga gibernisan. Biyaan na to ni. Muingon ang uban nga landahan, murag landahan nga simbahan or murag palasyo nga simbahan, kanang tanan pangbiyaan nato. Kaya ang pinakagikinanglan nato si Kristo, mga igsoon. Gigamit ni Lord ang iyang pulong, sunod ang lapok. Amen? Amen, kanang laway di na nga gisgutan. Kung ato nang i-aplikar sa interpretasyon kanato karon pinaagi sa dalamdag sa balang espiritu, mauna ang pulong sa Dios ug ang lapok dia kanang tawo. Kay gibuhat na gikas lapok nga mo'y gamiton nga mosulti nimo aron maabli ang imong espirituhanong pagkabuta. Amen. Woo! And then naay sugo si Lord, ingon siya, lakaw sa tubig sa Siloam og panghilamos. Unya nagwonder ka nganong gisulti unsay meaning sa tubig sa Siloam? Ningon siya, ang ngalan nga Siloam nagpasabot nga pinadala. Nga kung sabto nato sa tong panahon karon, dunay tawo nga mao ang lapok, nga mosulti ni muspulong sa Dios nga mong laway sa Ginoo, ug ingnon ka, lakaw ngadto sa gipadala sa Siloam. Kisa man ang gipadala sa Dios, ang iyang bugtong anak. Nga modul ka dito, panghilamos, it means paghinolsol. So naa ang proseso, it means na ay part si Lord ngayang gibuhat. Unsa man to? Nagkuha siya glapok, nagkuha siya sa iyang laway, na ay taong iyang gigamit, o gipapsulti niya sa iyang pulong. And after that, mga igsoon, naapog kay imong part, unsa man ni? Buhaton ang gisugos Ginoo. Ingon ang Ginoo, lakaw sa tubig sa Siloam og panghilamos. Magbagot-bot bakas imong kahimtang, say lakaw, di na gani ko kakita, palakon pa ko. Bisan pa og dili favor sa imo ang imong sitwasyon, basta kay maoy gisulti ni Lord, buhata lang. Buhata lang. Nga naman, naaman ang kadaugan ang panalangin sa pagbuhat. Naagyon na mga igsoon. So niduol siya sa tubig sa Siloam, nang hilamos siya. Kini, ang pagtuman sa sa kasuguan sa Ginoo mga igsoon, mauni siya ang pinakaunang kasulbaran sa atong problema sa matag adlaw. Munang ang tawong na ipangayuos Ginoong, di gani siya musunod sa gisultis Ginoo, sa may tawag ana. Gusto ra niya siya malipay, ang Dios way kalipay niya. And that is why good decision nga kitang tanan ni akaron. Paghatod og pagpasalamat og pagsimba diha sa Ginoo. Di kasabot na to ang mga tawo sa kalibutan. Imagine ang kinadagkuan tag mga problema. Kato mga walay problema, di pa mauli na maoy. Kinadagkuan tag mga problema. Pero ang atong kanta, maglibay ako tungod sa kaayo mo. Bisag na tayo problema, galipay ta nga naman.
Doon na tayo Diyos. Naatay, Ginoo mga Igsoon, tanawa. Kung saan ini mga adlaw, malipay di ka. Dahil lipayon, manggit ka nila. Kanang imong gikagulan, gikasuban, gihilakan, gikabalakan, o gikadlokan, tangtangon na ni Lord. Tanawa o niya. Iman ini nga word na akong gisulti sa imo. Imong gikabalakan, gihilakan, gikagulan, kasakitan, o gayo, gikaproblemahan, gikadlokan. Tangtangon na ni Lord. Tangtangon na ni Lord. Parang makahibaw kang grabe yun. Bisan pa, pastor, imposible na kayo. Kay kining akong problema, pastor, sukad panig, ipakatawo ko. Mao gani, ang Bible nagingon na tawo siyang buta. At the age of 17 and 18, dito pa gibuhat ni Lord ang milagro sa iya. Amen? Usahay mga igsoon, paabuton ni Lord nga mulala o gayo. Amen? Di makamayo. Salamat ko igsoon na ayon ang akong gas-gas. Hello? Pero muabot na gani nagkanang murag hapit na kadado ni anas kamatayon niya ayohon ni Lord. Dako kayo kang magpasalamat, pinahilak pag yun. Grabe ko kayo ang Ginoo lang. Okay, mayong gabi buntag paron. So, in verse 8, unya ang iyang silingan o ang mga taong nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, dili ba mao man kini ang tao nga kaniadto kanunay nga naglingkod o nagpakilimos? Sige na ko mahisgutan dire kada magwali ko. Roger, Manding, mga ingala, kabantay mo na? Nakay problema kaniadto, kining tawhana. Sawa pa ni siya, naka-encounters Ginoon sa may naaanin niya. So buta siya, sukad siyang pagkatao. Sawa pa ni Ginoo, sugarol kayo ni. Sawa pa ni Ginoo, grabe ng bisyo ani. Sawa pa ni Ginoo, katulo ni musuyop sa uskadlaw, Gerson. Sawa pa ni Ginoo, mamaligya ni aron manlibre. Sawa pa ni Ginoo, manarbaho ni manggabas ni puthaw ipatimbang kay isuyop. Hupuli maabot 5 kapurok ni akong tingog ba? Pastor, naibaw lagi ka ana. Bisan pagtukod sa simbahan. Asa naman mga ngawala man ako mo tayong patimbang ato ba? Ana. So naay problema ang tao kaniadto. And then gisuwayan nato ni. Kamo mga asawa suwaye. Kada buntag inigpukaw ninyo sa asawa ligo sa inyong bana. Oh Lord, para mabagog yun yung akong bana. Kada buntag bubuig sa kabalding pinabukal nga tubig. Tanaw na itong mabago ba? Mga bana po, balos. Kada buntag. Na matulog na kay magtak o mang mata. Baba. Butang iglo. Kanang shoes glow ba? Ipatulo sa baba. Kada buntag, muhilom na ning ako asawa, Lord. Balasanay, ramana. No? May na yung paminag ayong pastor. Sapagkat tinuod lang, di ka kabago sa tao. Wagan ka kabago sa imong kaugalingong nga ikaw minasayog kinsa ka? Ang makahatag lang yung kasulbaran, kabaguhan, kagawasan, kadaugan, walay lain ang Ginoo mga igsoon. Kining buta, gibutang na lang nila is ganghaan sa simbahan, sa ganghaan sa templo, aron magpakilimos. Ang tao mga igsoon, gusto ka, gusto ang tao nga ikaw, ibutang ra ka diha, ingana ra ka, hangtod sa hangtod. Pero ang Diyos lahi, gusto ang Diyos na kung nakakaroon sa kangit-ngit, dadon ka sa kahayag. Kung naaka sa ubos, dadon ka sa ibabaw. Kung naaka sa balatian, dadon ka sa kagawasan. Muna'y plano ni Lord, but ang problema nato, di ta mo suportas plano sa Ginoo. Gusto ta, Lord, maayo ko, Lord, mo dato ko, Lord, maingani akong pamilya. Pero atong gibuhat mo, patay nato, og mo alaot sa itong pamilya. We're not cooperating the plan of God.
Mao nang maproblema ta. So, unsay rason nganong ingon ana imong kahimtang karon? Kay naamang gyud tay mga mali nga nabuhat sa nang labay. Apil ang kayaw-yaw diri sa imong atubangan. Sa matag adlaw lamang maghuna-huna ako. Imagine ra ko na makasalata sa atong pagpanulti, sa atong buhat, sa atong huna-huna, sa wala pagbuhat, sa angayang buhaton, sala. Hello? Pirting daghanang sala. Viral sa Facebook, gamay nga sala, ug dakong sala, parehong. Parehong! Mapriso ka! Hala ka diha! Nga po nang nisikat o gayo, no? Mapriso ka, mapriso ka. Katong wala nakabaloan ang mapriso ka, murag natawo pa mos 1920. Sulti niya ninyo nga nung naingana. Nangyabo o gulay. Siya pa'y nangyabo o gulay. Siya pa'y naingong mapriso ka. Kabuutan yun. So, naingon ang uban nakakita, di ba mauman na siya? Di ba mauman na siya? Di ba mauman na bata nga palahubog? Chain smoker? Aser sa illegal nga swirtres? Nag-coordinator, di ba mauman na? Basig iya po nang maguwang. Di po siguro na, posible kayo. Ako bitaw to. Ako to. 7 anyos ang akong edad. Nagsugod kong katon na ato mga butanga. But pag edad og 19 nakaplagan ko sa Ginoo. Daghanang nitambag na ako. Pati maestra nitambag na ako. Ang akong mga ginikanan nagtambag. Wa nagkulang sa ako. Mga angkol iyaan, mga auntie. Wa nagkulang sa ako. Nabago ko. Ang Diyos. Pag ang Diyos na maoy mo, gunit ni mo, di yung kakaikyas. Salamat, Lord. But bisan pagani mga igsoon, gawas na ko ato mga bisyuha. Di na ko, wala na ko nag-inom, wala na. Unya, biyaan ng barkada, wala na to. After 2 years, gisingil gihapon ko sa akong binuhatan. After 2 years. So, nauga ang akong atay ug ang akong baga. Mutong, and then ang akong potassium, hagbong na tanan. Wa na, bisag pagpamilok, kapoy kayo. Gisubay sa nang labay. Ang doktor mo ingon gid na dayon, giunsa, nagunsa man ka sa nang labay mga tuig, doy, bata para baka. And then ang akong mama, tubag, grabe ni mo inom, dok. Grabe mo kasigarilyo, dok. Kulang ka nun na nagtulog, dok. Tulog ni bisag asa, dok. Kulang tulog bisag asa. Isa man na. So na ay mali. No? Usahay pagod mga igsoon mo dong tag doktor, ang doktor na ihatag nga tambal. Mani mong maintenance. Musamot pa hinuog himog kadaot sa lawas kay magsalig nas maintenance. Munang ningon diyang way tambal or doktor makaayo nimo. Ang makaayo nimo is magbag-o kas imong kinabuhi o imong ihatag diha sa Ginoo. Naminaw pa ta, amen? Daghan kay tagyatubang karong pagsulay, problema sa kinabuhi. But dunay Ginoo mga igsoon. So naglibog sila, kinsa man na siya, yung di man tingali na mao, siya lagi na. So nakadungog siya, niingon siyang ako to. Then nangutana sila, naunsa man hitabo ang nakakita ka naman karon nga natawo man unta kang buta. Siya yung matubag, tungod kang Jesus. Ayaw pasanginlis ni bisan kinsa. Si Jesus ra gyud. Di gyud ka mayon gimilagruhan ko ni Marta ni kinsa man ang gipanghimo na to. Lami untag na ay mga Saint Abraham, Saint Samuel, Saint Ezekiel, Saint Daniel, mga Saint Isaac, kana sila mga Saint David. Kinsa man ang gipanghimo na to mga saint karon. Ay unta kaila. Wa man sila na record sa Bible ug sa ilang gipanghimo. Hello? Nya sila pa joy atong pasanginlan nga sila'y namuhat og mga milagro sa Bible mga igsoon. Wa gyud laing ngalang naghimog mga milagro ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Pastor, nakahimo si Pablo? Yes, gigamit lang siya sa Ginoo. Kinibang trapo nga naa sa lamisa, makahinlo sa lamisa, dili unless nga gunitan siya og trapuhan ng lamisa. So ang naghinlo, dili ang trapo kundi ang nigunit sa trapo.
So ang gikinahanglan nato ang mugunit nato ang Ginoong Hesus. Amen? Muna kinahanglan muguhit nato mga igsoon. Now, paspasan nato ni sa panahon mga igsoon nga misulod na ang mga Israelites sa Kanaan ug ilang gisugdag pagpakigubat ang Kanaan. Ang una nilang test is ang balwarte sa mga higante. Gitawag to siya nga siyudad og Jericho. Motoy test nila, gitistingan sila. Nag-atubang sila sa pader, nakita nila, nahibaw sila, unsa kadako ang ilang atubangong problema. Pero nahibaw sad sila sa ginangatan sa ilang mga ginikanan, nga kaniadto gitistingan og dagko kayong pagsulay, namiya sa Ginoo. Munang, ilang una-una, pasar na taan eh. Ato na ning pasaron, na ang Ginoo nag-uban na to. Instruction ni Lord ningon, pagdala ka mong mga trompeta o mga tulunggon, pagdayig laman mo nako for 7 days. So, ayaw gamita sa ng inyong mga espada o kinsa pa ng mga banggiitan diyang magugubat, pagdayig ra mo nako for 7 days. And so, magmarcha sila, nalibog og ayo ang mga taga Jericho. In fact, mga giants silang nangahadlok og ayo sa mga Israelite tungod sa suba sa Jordan nga nauga, tungod sa dagat nga gibuak sa Dios didto sa Red Sea. Unang bisag mga higante silang anad silang mga kampiyon sila sa panggubatan. Sirado ang ilang gingarian pati ang ilahang pader ang gangaan sa pader. Sirado. And then kasagaran nga himuon, pagkasirado, bungkagon ang pader, bungkagon ang ganghaan, magdala sila dagko kay truso, tabangan nila, budagan sila, bangga adong ganghaan, arong mabungkag. Pero wala na, ang nahitabo, mga igsoon, ingon ani, nagdayig na silang gamartsa, aning atubangas, pader, gatik-tuyok, for 7 days. Kinsay namuhat si Lord. Gilumpag ni Lord. After 7 days sa ikapito, giblow nila ang trumpet, ni-collapse ang wall. Kabalo ka na ay mga babag diha sa imong direksyon sa kinabuhi. Babag sa panalangin, babag sa kadaugan, babag sa pabor. Nga dili nimo kayang gubon pinaagis imong kaugalingong talent, ka-bright o kaabilidaran. Ang makapulpog ni ana nga babag ang ginuura. Munang kinahanglan kang adto sa Ginoo magpakitabang. Lord, so gaday sila, Lord. Tumpag, humagtumpag giilog nila. After that, gisulong nila ang ay. Lain na po ang ay. Kini nga ay, gamay kayong syudad. Pero sa una nilang attempt sa pagsulong, patyan sila 36 kabuok tungod kay naadi ay sakop nilang nakasala. Sultian ka na kung mga igsuon, kung doon natin mga buhaton nga, di kahimot ang Ginoo. Ayaw naghisguti itong ng labay, karon og ang umaabot pa. Kung doon natin mga pangbuhatong di kahimot as Ginoo, di kita mo daog sa mga problemang atong giatubang. Kisay nagsultian na ang Bible. Igo lang kung nasultian eh. So, pildi sila. And then si Joshua nangutana, Lord, ganong pildi man eh. Ingon dayon si Lord kan Joshua, ay sig hapa-hapa day, sig hilak-hilak, ay hilak-hilak ka na pildi mo. Susiha kay naa kay sakop sa katawhang nagpakasala og kining salaa kinagrabihan. And then gipasusin niya, nakaplagan si Akan. Nga naapay gitaguan nga mga butang ang gihidumtan sa Ginoo. Gipalaglag sa Ginoo. So kung na kay problema karon, dali ra kayo ang solusyon ana. Una, unsang sala nga naa nimo isurrender ni Lord and nagbuhata sa Lord. After that, pray, Lord, tabangi ko ani akong problema karon. Dali ra kay kang pahinggawason ni Lord. Mas dali pa ang trabahoon ka ni Lord kaysa sa banhawon ni Lazaro. Imagine na ingon siya, hain man ang lubnganan. Lord, ayaw na Lord ha mga bisan si Marta ningon, Lord. Uy, baho na siya. Nangutan na kay kung kasang lubnganan, baho na siya. And then ingon siyang tangtangan ninyo ang batong nagbabag. Kinsay ni tangtang mga tawo si Lord. Mga tawo, gitangtang nila. Sunatay atong part. Nga himuon. Unahon nato, padaplin ang sala ang mga babag. Unya, si Lord na imang lihok. Pag-abli na sa lubnganan ninyo sa Lazaro. Gula nganhi. Now listen to this. Kining iya sa Diyos, maminaw sa Diyos. Si Jonas, nitakas. Di ning nagwali hato na sa Bible. Nitakas.
Padungon dito sa Nineveh, padung star sa siya. Lazaro, Jonas, lakaw sa. Di ko, Lord, imagine na usas kinadak ang syudad mo akong badlongon, Lord. Galisod kay kong badlong sa akong apo. Kabuok ra. Ako rang gi-expound ha. May example na. Nitakas si Jonas. But niingon ang Lord sa isda, oy, si Jonas ipalabay na sa dagat. Lakaw! Tukba siya. Kauna siya. Tunla siya. O dada siya dito sa baybayon sa maong dapit. O ibugwak siya dito. Isuka siya dito. Arong magbuhat siya sa akong kabubuton. Imagine ang isda ni Tuman, ang tawo, waan ni Tuman. Hello? Bisan ang balod. Gibadlong sa Ginoo. Nilinaw ang balod. Linaw ang balod, no? Tuman yun sila. Nga naman, bisan ang dagat, si Lord mo'y gahimo. And si Elijah, gipatago dito sa suba, sa kirit, kay dihay lapihang taasang kagutom. Ingon si Lord, nga tos uwak, oy uwak. Dadig pagkaon si Elijah ni adto, butong uwak sa barbecue, tingali. Ingon ang Bible nga ang uwak, nagdalag pagkaon ngadto kang Elijah. My goodness, nasayod ang uwak, kinsay nagbuhat niya, mo nang nituman siya sa gasugo niya. Kita, bisag kadaghan ng giingnang, binuhat ka sa Diyos. Digin mo tuman. Digin mo himo. So na ay problema. Sunod sa ay, mga igsoon, napildi na nila ang ay. Kay gisurrender naman ang sala ni Akan, gibato si Akan, gipatay si Akan, og ni ikaduhan lang pagsulong, nidaog na sila sa ay. Nakadungog ang Gibeonite. Sa batanan, Gibeonite. Kining mga taga-Gibeonite, puyo sa Gibeon, nga mga kaliwatan sa mga Kanaanon o Amorihanon, nakadungog sila, unsa ang gibuhat sa mga Israelita. Giunsa pagpahubas ang dagat dito sa Ehipto. For 40 years gagiatiman ingon ana, giunsa pagkauga sa Jordan River, giunsa paglumpag ang Jericho, ang pinakakusgan nga nasod. Nadunggan nila ni og napildi sad ang ay og sila na ang sunod. So niingon dayon ang ilang mga pangulo, naminaw pa bata, amen. Ang uban ga like sa Facebook, no. Ne paminaw are. Niingon ang mga leader sa mga taga Gibeon, magsugo tag mga tawo nga magsakay og kamilyo. Magsuot silag mga daan kayong bisti og gubaon nga mga sandalyas, magbalon sad silag sudlanan og tubig nga nangagusbat nangagisi na og tinapay nga gibuwak na. Og ilang tadbuon karon ang tropa ni Joshua, ang mga Israelite. Inig-abot nila dito, ila dayong ingnon. Gikan kami o Joshua, Israelites, paminawa ninyo. Gikan mislayo kayong dapit. Nangadugta na nga among sandalyas. Nangagisi na ang among mga biste. O tanawang sudlanan sa among mga tubig. Nangagusbat na, nangaguba na. Ni ay tinapay, init pa ni sa among pagikan, pero karon gibuwak na. Gikan mi sa layong dapit, og naghangyo kami ninyo. Ayaw kami pamatya, ang among ang tibuok na among kabanayan nga mga Gibeonite. Himuan na lang mi ninyong mga tigbughaw kahoy, tighakot og tubig og mga sulugon ninyong mga Israelite. Si Joshua ningon, basi na, kunia lang mo sa dool, unya inyong gilimbungan. Dili tinuod lagi ang among gisulti, gikan ming nagpanaw sa layong dapit. Gusto kami nga masurrender sa inyo ha, og magpagamit na lang sa inyo ha. And then si Joshua ningon, okay, mga pangulo sa mga Israelita, dari kamo, paminaw kamo. Sukad karon, walay usang Gibeonite nga pwede natong patyon. Sila tanan, sa ngalan sa Diyos na nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa ngalan ni Abraham, sa Diyos ni Abraham, silang tanan, i-disarm nato sila. Walay mo gamit nilag pana, bangkaw og espada, mahimo lang silang mo gamit og wasay. Tigpangahoy sila, tigkabo og tubig og atong mahimong mga sulugoon. And they agree.
Ila tong gihimong panumpa sa ngalan sa buhing Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nakasinabot ha? After that, nahibaw-an nila nga pila na lang ka metros or dili gani kaabtag usa ka kilometro mga Gibeonite na di ay. So nalimbungan sila. Mga Gibeonite dinhi na lang ug dito sa puro 4 Gibeonite na ang nangamuyo diha. Pero bisan pag nalimbungan sila, paminaw, nakahimo na silag kasabutan sa Dios nga dili nila pamation ang mga Gibeonite. That is why suko kayo ang mga pangulo ug buot gyud nilang patyon. But listen mga igsuon, imbis na ila untang patyon ang mga Gibeonite, ila na lang gihimong mga sulugon. Kay gibawalan man sila. Gidid-an naman sila. Kinahanglan namang tumano nila ang ilang kasabutan diha sa Dios. Engos Joshua, ayaw ni sila gilabti. Lagot kay sila, kay nalimbungan sila, lamiang pamatyon gani. Kay mo gyud ilang misyon nga ilang hinluon sa namuyuay kining dapita tungod kay ang balaang katawhan maoy mamuyo. Amen? Hinluan nato ang atong kasing-kasing aron ang balaang pulong sa Dios maoy mopuyo. Hinluan nato igsuon ang atong taliwala aron ang balaang espiritu sa Dios magapuyo uban kanato. That is why wala nila patya ang mga Gibeonite. After that, 7 years nga nakigubat sila, human sa 7 years na angkon gyud nila ang yuta sa Kanaan. And then, before namatay si Joshua, giingnan niya ang mga katawan sa Israel, ayaw gayod kamo pagbiya sa Dios. Pero kon, para ninyo dautan ang pag-alagad sa Ginoo, pagpili kamo karon kung kinsa inyong alagaron. Basta kay ako, akong pamilya, alagaron gyud namo ang Dios. Ang labay ang mga panahon, namatay si Joshua. And pagkamatay ni Joshua, nagpakasala og nibiya ang katawhan sa Dios. Gipasulong sa Ginoo sa mga Midyanhon, nagpakasala na pod. Amen, giluwas sila sa Ginoo, nag-raise si Lord og maghuhukom, judges, champion. And after that, naikalinaw. Nibiya na pod sa Ginoo. Gipasulong na pod sa mga Pilistihanon. After that, hilak sila sa Ginoo, padadaan na po sila laing judge, giluwas ang Israel, nagmalinawon. Nagpakasala na po sa Diyos, gipasulong na po sa mga Amerihanon. Kapito, kabisis, 7 cycles of sin. Kasala, mga ipasaylo, padadag maghukom, mudaog sa gubat, nagmalinawon, mutalikod sa Diyos, padadag, kapito. And after that, niabot ang katapusang judge. Na-memorize, dili ko sure og na-memorize pa ba nako ang mga judge sa Israel. Ang unang nahimong judge sa Israel, si Otniel, si Ehud, si Shamgar, si Barak, Deborah, si Jephthah, si hangtod na abot ni Samson, mga igsuon. O ang katapusang judge sa Israel, si Samuel. And dito sa time ni Samuel, naminaw pa ta? Ana, sa gawas, naminaw pa, amen? Sa time ni Samuel, ningon ang mga Israelite, dili na may gustong judge. Pariya sa ubang nasod, dapat naaunta tay hari. Karon Samuel, gulang na ka. Pagpili, og usa, sa katawhan sa Israelita nga mahimong hari namo aron sama sa ubang nasod mas dali, mas masabtan, mas sayon ang sistema. Ingon si Samuel, okay. Kining inyong gipangayo dautan ni sa Ginoo. Because ang Ginoo mo'y judge ug mo'y hari sa atong nasod. Ang ubang mga nasod, ang ilang hari tawo. Pero ang atong nasod, ang hari ang Dios. Pero kay mangayo mangyud mo tawo nga hari. Okay, tagaan mo na kog tawo nga mo'y mohari ninyo. Adto si Samuel sa Ginoo, Lord, nakasala ang katawan Ginoo. Di na sila gusto ikaw maghari. Gusto na nilag tawo.
So, ingon si Lord, okay. Buhata ang ilang gipangayo, pero explain sila sa consequence. Nga ang inyong panimalay, duharay mabilin. Kaya ang tanan ninyong anak, kuhaon sa hari, imo ang sundalo. Ang inyong mga yuta, kuhaan sa hari, kahimuon yang iyang yuta. Ang inyong mga bulawan, kuhaan sa hari, kahimuon yang iyaha. Gisulti ni Samuel ngadto sa katawhan, kining maong mga gipasulti sa Ginoo. O ang mga katawhan, okay ra na, way problema, okay ra na. Wa pa nila nakit-i sa umaabot. Amen? Wala nila nakit-i ang umaabot. Munang moingon sang okay ra na, okay ra na. Mga batanon, paminawan ni ninyo kayo. Sige lang si pastor, may pasanginlan. Wala pa ninyo nakita ang umaabot. In fact, katong nahingtungdan naghagbong na ditong dapita, moingon gud sila, saktog yun pastor, saktog yun unta. Sana naminaw ko ni papag mama, sana naminaw ko nimo. So pagpangayo nila hari, wala sila nakakita sa umaabot. O kay waman sila nakakita sa umaabot, gisultian sila ni Samuel nga ang hari nga inyong pangayoon, kuhaon niya ang inyong mga anak, kuhaon niyong mga anak nga babae kay himuong tigluto, kuhaan ang inyong yuta, kuhaan ang inyong mga bulawan, kuhaon tanan. Aningon sila, okay ra lagi, kana, okay na, sugot ra mi ana. After that si Saul nahimong hari. And listen, sa unang adlaw nga iproklama nga si Saul na mo'y hari. Kabalo mo kung sa initabo, mga igsoon, kinabibuhan. Ako ning gilista tanan. Ako ning gilista arong masabta na tuog ayo nga mauday ni. Sa unang adlaw nga si Saul gihimong hari, naghimo na siyag sayop daan. Kabalo mo kung sa iyang gihimo? Sa 1 Samuel chapter 10, diha na ang kadagkuan sa Israel, diha na pod si Samuel og ang mga katawhan. Pero ang hari nga iproklama, wala diha kay mitago sa binantal. Kasabot mo binantal? Mga binugkos nga mga kanang ikumpay sa baka or mga binugkos nga mga ani. Anang adlaw, 1 Samuel chapter 10, iproclaim si Saul. Pero nagtago-tago siya. Bitaw no? Ngano putang manawag og dili willing nga naa may willing. Kanang Brad, pagamit sa Ginoo Brad, pagamit sa Ginoo Brad. Daghang rason. Nga naa man tay willing sama kang Saul, di gyud siya willing nga mahimong hari. Una pa lang daan nga adlaw nga iproklama siya, nakasala na si Saul. Next. Sa chapter 13, sa dihang nakigubat na kini si Saul, iyahang katawhan og iyang anak, mga Israelita nakigubat sa mga Pilistiyanon. Giingnan niya ang mga Israelita, mga kasundaluan. Tibuok katawhan, walay mukaon, hangtod kapanimaslan nato ang mga Pilistiyanon. So, ang katawhan di gyud mo daog sa gubat, kay walay kaon. Imagine ako nuning leader nga mo ang desisyon wala gihuna-huna pag-ayo. Gubat ba yan literal nga tinikbasay. You know why? Kung mahitabo ang World War III, kining mga kusgan kayo, gamhanan kay mga datong nasod, luoy kayo ni sila. And we are blessed kay gibutang ta ni Lord aning nasod sa Pilipinas. Sa yuta na ay makaon, inignaog ni mo dagat na ay pagkaon. Dili po ta basta-basta nilang sudlon nga naman. Dagat, mutabok pa sila dagat. Bless kayo mga igsoon. Ingon si Saul, walay mo kaon ha? Now si Jonathan wala kahibalo sa gisugo ni Saul nga walay mo kaon. That is why sa pagsulong ni Jonathan sa gubat, nakakita siya dugos, mikaon siya dugos, og nidaog si Jonathan sa gubat. Ang Psalms 119 verse 103 nag-ingon ang pulong sa Dios mas tamis pa kaysa sa dugos. Magmadaugon kas tanan nimo tubangon kinabuhi basta kay naa kay pulong sa Ginoo. Usahay mga igsuon, huptan nato ang gisultis tawo kaysa sa Ginoo. Naisaad sa Ginoong di ko ikaw biyaan o di ka pasagdan. Wala nimo gibilin sa imong kasing-kasing una-una. Ang gidala sa tawo. Kabantay ka na mga panahong wa kay sakit. Pero mutuo kang na kay sakit, di ba?
Kamantay ka na? Stala, uy, nang luspad na wagi ka. Ako rabang katong igagaw na ako kay inganak yun siya. Nga imong dunggan kay inganak purma. Unya nang luspad kay imong mata kay yelo nagkulot unya. Ninganak bito ako siligan. Dito ko upo ka dayon pareho kong sakit. Ya da ito kuha ka kagtulog. Ginawa na ka nagalagad sa Ginoo. Usa man ang sakita, totoo. Na. So duha na ang iyang sayop. Sunod. Si Samuel alagad sa Dios, maoy maghimog halad ngadtos Ginoo, human niya halad musulti ang Ginoo diha niya. Og moingon ang Ginoo, Samuel, ingna si Saul, mao ni ang angayang buhaton. So bisan paghari na si Saul nahanglan siya og spiritual advisor. Bisag presidente pa ka kinahanglan ka og presidential advisor. Tama ba ko? Nakay tig-advise. Karon, nagpaabot si Saul mga igsoon dugay man Samuel ni abot. Gadali-dali siya na naghimog halad. Pag abot ni Samuel gikasab-an siya. Ikaw di ka kahuwat. Tulo na ang iyang sala. Gabuhat og dili maong buhat, dili mao'y gisugo sa Ginoo niya. So tulo na ang iyang sala. Imagine na, ang gipangayong hari sa Israel, moray bisyog pagpakasala. Ikaduha, di siya kahuwat. Ay ikatulo. Ano to? Ang pinakauna mga igsuon, unsa ganito? Dili siya willing. Sa gihatag nga assignment niyang mahimo siyang hari. Ikaduha mga igsuon, unsa to? Wrong decision. Di ka maong mahuna-huna. Ug usa na yang plano hala patuman. Ikatulo mga igsuon. Unsa to? Nagdali-dali, di kahuwat. And number 4 mga igsuon, naa sa chapter 15. Gisugo ni si Saul, sulunga ang Amalekanhon. Patya tanan, laglaga tanan, pati kahayupan, wa mo'y ibilin. Gisulong nila mga igsuon. Pero ang gibuhat nila, gipanguha nila ang mga tambok ng mga hayupan sa mga Amalekanhon, og ang hari nga si Agag, wala patya ni King Saul kay gusto niyang dadon-dadon, himuog daw iro nga huktan, ipasigarbo sa mga tawo, nga tanawan ning champion nga nasod, ilang hari, nahimo na akong pet. Nahimo na akong daw iro nga kuyog-kuyogon, hiniktan. So, wala siya gibuhat, that is why girebuke siya, giingnan siya. To obey is better than sacrifices. Ang pagsunod sa gisugo sa Ginoo, mas labaw pa ni kaysa sa mga donasyon ni mong ihatag sa simbahan. Sunod, ingon si Samuel kang Saul, kay imo mang gisalikway ang Dios, gisalikway ka usab sa Dios, ari nako. Paglakaw ni Saul gigunitan, paglakaw ni Samuel gigunitan siya ni Saul sa iyang biste og nagisi ang biste ni Samuel. Ningon dayon, pagkalangkat sa biste ni Samuel, ningon si Samuel ngadto kang Saul, kay imong gitalikdan sa Dios, langkaton gisiun usab gikan diha nimo ang inging harian og ihatag sa mas maayo pa nimo. Upat na ang iyang sayop. Next, hapit na tamahuman. Sa diha nga gibiyaan si Saul sa Ginoo, nibiya usab si Samuel kaniya. Nisulod kaniya o gihasol siya sa spirit nga mao ang depresyon, mabuang siya. Inighasulo na siya aning depresyon niya, mabuang siya. Nagpatawag siya, grabe kayong mga musisyan. O walay nakapalaya sa demonyo nga naa niya. Hangtod nga si David ang iyang gipatawag. Atong gisgutan sa niagi, nga sa iyang nigtugtog si David siyang alpa, nilayas ang demonyo. Nga naman, ang Bible nag-ingon, nag-uban ang Ginoo kang David. Niyon sa ang Bible, nag-uban ang Dios kang David. Bisan pag-ubanan kag milyon sa imong bulsa, kung why Ginoong nag-uban nimo, luoy kaayo ka. Bisan pagtanang doktor sa Bohol mag-uban nimo, kung why Ginoong mag-uban nimo, luoy kaayo ka. Bisan pagtanang mga isog nga tawo, himuon nimong bouncer, bodyguard. Kung why Ginoong mag-uban nimo, luoy kaayo ka. Gibiyaan siya sa Ginoo,
gisuhasol siya sa daotang espiritu, niadto si David aron magdayeg sa Dios, magtugtog og mga salmo og mulayas ang demonyo sa sulod ni Saul. Nadugay si David, napatay niya si Goliath, og gigam'an si David og awit sa mga Israelitang kababayenan nga nag-ingon, nakapatay si Saul og 1,000, apan si David nakapatay na 10,000. Dito nagsugod nga ang kasina ug ang kahadlok ni Saul nga mailugan siya sa iyang gingharian ni David. Nagkayo-kayo, nagakalayo na. Mao'y hinungdan nga iyang patyon si David. Mauna ni ang ikaupat nga sala ni Saul. Og imong basahon na gikan sa chapter 18 hangtod sa chapter 26, tanang paagi gibuhat ni Saul arong mapatay niya si David. He became murderer. Patyo na niya. And katapusan nga gihimo ni Saul. Mauna ni. Mauni mga igsuon, ang ikaunom. Sa dihang gibiyaan na si Saul sa Ginoo, wala na siya midangop sa alagad sa Dios. Patay na usab si Samuel. Og wala na tingog nga madunggan si Saul gikan sa Ginoo. Kay ang tingog sa Ginoo ni adtong panahona, adto naman madungog kang David. Napa ba kay nadunggang tingog sa Ginoo diha nimo igsuon? Amen. That is why katapusang sala ngayang gihimo ni duol siyag espiritista. Ni duol siyag tigkonsultag espiritu. Basahag ayo ang Biblia, sa karaan natong pundok, wala gitudlo tanan, Mateo, Marcos, Lucas, o Juan ra ang gitudlo. That is why ignorante kayo ta. Now, nanakay kay gayunang mubasa sa Bible, basaha aron makabalo ka. Leviticus chapter 19 verse 31, ayaw kamog dangop sa mga tigkonsultag espiritu mga tambalan. Kasi nagsugo ang Diyos. Kung buhaton ninyo kini mahugawan kamo, isalikway ko kamo. You know what? Galatians chapter 5, mga barangan di kasulod gingharian sa Dios. Wala tay laing konsultaon diri ang pulong sa Ginoo. Yung naunsa man niya akong pagkinabuhi, konsulta imong kaugalingon dihas pulong sa Dios. Kay mo na mosultig na unsa ka. Og di ka kasabot pangutana sa mga magtutudlo sa pulong sa Dios. So nidangop siya dito og niingon siya, pakig panawag og espiritu. Unya pangutan ako mudaog bako sa gira. Ang natawag pag yun mga igsuon gialaw sa Ginoo nga si Samuel mahimbalik ingon nga espiritu, nisod siya sa maong medium, sa maong babaeng tigkonsultag espiritu. Pero ang babae ni baliban ingon ang babae, wala na, nagbago na ko. Tungod kay ang atong hari nga si Saul, ipapatay niya ang tanang tigkonsultag espiritu, mga barangan, mga tambalan, mga diwatahan, ipapatay, mga lanalanahan, ipapatay. Tungod kay ang tanan gihawhag lang musalig sa Ginoo, dili aning mga butanga, iyan ni sa kaaway. And then niingon si Saul, ayaw lamang, walay laing mahibaw ani. Sige, buhatan lang ang akong gisugo nimo. After that, si Samuel may appear. Pinaagi sa mga babae, misulti Samuel, Saul, nganong gitugaw pa ko nimo? Ang imong gingharian, maadto na sa imong sulugoon. And then ikaw, imong kaliwatan, mga matay. Humagsulti sa espiritu, ang babae, niingon siya. Ang babae, mauna po ito'y gisulan, niingon siya, Saul, hari ikaw man na. Di na, hari, ay kabala ka, di ka nakapatyon. Wala naman gud siya, mapaingnan mo, tong dito na lang siya padong. Mao to'y katapusan nga iyang gihimo mga igsoon ang pagpakasala. And after that, nakigubat si Jonathan, anak ni Saul, og si Saul ngadto sa mga Pilistiyano, napatay gyud silang duha. Sunod ani nahimong hari si David. Si David nakigubat sa bisan diin-diin, nahurot niya kapildi ang iyang mga kaaway. Pati ang duha niya kasala. Dili lisod ni David nga pildihon ang mga higanting mga Pilistianon, mga Amorihanon ug tanan nga mga Kanaanon dili lisod. Pero ang gilisdan niya pildihon ang iyang sala sa lust of the flesh.
Mauto nga sa sinugdan, napukan gid siya dito ni Bathsheba. Sunod! Murder. Duha ka major nga sala, duha kay ganting sala. Napapatay niya si Uriah nga asawa ni nabana ni Bathsheba nga iyang gihilabtan. Pero ang gibuhat ni David sa diyang gisultian siya sa iyang sayop. Miduol siya, gigisi niya ang iyang bistis pagkahari. Nagbistis siya og bistis sa ulipon katong sako. Naghilak siya sa atubangan sa Ginoo. Kabalo mo, isog kaayo si Jonathan nga nagbadlong kang David. Ingon siya, David, ang imong binuhatan, yaman tong giagig sambingay, nga ang nagbuhat sa ingon aning sayop, David, ang ayang patyon, nasuko pas David, kinsa man nagbuhat, karon dayon patyon. Ingon Jonathan, si Nathan, nga prophet, ikaw na David. Sa dihang girebuke si David sa alagad sa Diyos. Ninaog siya siyang trono, gigisi niyang biste, nagbiste siya sako, nagbutag abo siyang ulo, naghilak og taman. Usahay kita maigoswali, mga suko pataaning nagwali. Usahay maigota sa word ni Lord, ang nagsultis pulong sa Ginoo mo pay atong dumtan. Kasulay mong tindog diri sa tubangan, katong mga magwalali diri sa tubangan. Mangutana ko ninyo, kasulay mong tindog, nga inigwali ni mong na maigo, muana ng mata. Unsay tawag anang matag mo, tanaw sa ubos, ding mo tuyok sa taas, ding paingon sa lalom, ding mo piyong? Musipat? Grabe, hindi lang kumutanaw. Kay kaundangon, kagwali, inigsip, muana ba? Nagtuon po kong sipat, arong kahibaw kong saon. So, but sa panabang sa Ginoong nagpaubo si David, tanang consequence iyang gidawat. Nidaog gihapon si David, batok sa duha niya ka, kontra nga mao ang sala. And after that, naghinapos na ang kapanahunan ni David. Dihay miabot nga dako kayong kagutom sa nasod sa Israel. And then tanang paagi ilang gihimo, aron yun silang masurvive. Nahuman ang kagutom. Nagbalik silang tanom. Niinit na po, ug dugay na po kayong nag-ulan, nakawang ang ilang pananom, ug gigutom ang tibok nasod sa Israel. And after that, nahitabo pag yun sa ikatulong higayon. Sa ikalima, hangtod sa ikapitong higayon. Paminawa ni kayo, si David miduol sa Ginoo. Si David midangop sa Ginoo. Ug nangutana siya, naghilak siya, nagampo siya, Lord, wala nangatuman ang imong mga saad. Unsa may hinungdan. Nganong nagbalik-balik maning mga kagutom nga hilabihang taas harapag yung mga panahuna, Lord. Dugay na kaayo ning panghitabua mga igsoon. Pero dinhi nato masabtan. Akong duna tay saad ni Lord ug atong talikdan, sigurado gyutang mahiagom sa unahan. Naapa mo? Dinhi ko magtapos o nya after ani magpray ko sa kada usa sa atoa. Ayaw kabalaka unsa man imong mga concern karon bukas, makalawa, sunod adlaw, sunod semana, sunod bulan. Kita gyud kag unsang gahuma mangmuhat sa imuha. Because ang atong Dios gamhanan mga igsoon. Mao ni siya ang nahitabo. Og dinhita magtapos. 2 Samuel chapter 21. Katong akong mga gipanghisgutan, agig summary lang to nako tungod sa kataas nga panahon nga nilabay usa na hitabo ni. Sa panahon sa paghari ni Solomon, ani Saul, doon na siya gibuhat nga wala masuwat sa iyang kapanahunan. Apan, nasuwat kini sa panahon nga si David na naghari. Og si David mismo maoy nakadiscover sa gibuhat ni Saul. Og mao ni siya ang ikapito or ikawalo nga nabuhat ni Saul. 2 Samuel chapter 21. Unya, dihay gutom sa panahon ni David sulod sa tulo ka tuig. O tulo ka tuig ha? Nga nagsagunson og nakigsulti si David sa Ginoo o giingnan siya sa Ginoo. Sad-an si Saul og ang iyang banay kay iya mang gipamatay ang taga-Gibyon. Hala! Nahibalik no? Labihang dugayas panahon sa time pa to ni Joshua.
Itong atong gihisgutan kaganina, gisulong ang Jericho, gisulong ang Ai, sunod ang Gibeonite. And then ang Gibeonite, nang ilang nag-disguise sila sa ilang kaugalingon. Ayaw may pamatya, tagalayo mi, mualagad lang minimo. Nisugot si Joshua. After that, pila na ka tuig ang nanglabay. Diha na po yung mga pagkamatay ni Joshua, puli-puli na ang mga maghuhukom. And then namatay na, wala na, nangamatay na mga maghuhukom, si Samuel na. And then wala na si Samuel, si Saul. Sa time ni Samuel o ni Saul. Si Saul, gipamatay niya ang Gibeonite. Ang Gibeonite, gipanumpaan sa ngalan sa Ginoo. Nga dili gyud nila pamatyon. Now listen to this. Kining ikawalong problema ni Saul is wala siya'y pagsusi sa balaang kasulatan or sa balaod. Ang naa sa gawas naminaw pa, amin sa tapad, naminaw ta sa tapad. Nasa sulod, minaw na sa tapad, paminawa kay magtapos taan eh. Ang problema ni Saul, na focus ra siya sa iyang pagkahari, wala na siya'y paghupot o balaod sa Diyos. Wala na'y basa-basa. That is why wala siya nahibaw nga ang mga Gibeonite, mga alagad sa mga Israelite. Nag-uswag og ayo ang Israelite, dili ra tungod sa ilang kaugalingong paningkamot. But bisan kaaway nila ang Gibeonite, usasap ni sila sa gigamit sa Diyos nga muuswag sila, kay imagine sila ang nagtrabaho sa kaumahan sa mga Israelita, sila ang tigbugag kaoy, tigakot tubig. Sila ang mga taong nagtabang sa Israelite. Mao panoy gipangpatay ni Saul. Nganong gipatay ni Saul? Kay wala siya'y basa-basa sa mga panghitabo sa nanglabayng kapanahunan. Murag kining Kristohanon nga naminaw karon. Walay panahon nga mubasas pulong sa Dios, 8 ka oras gagunit og cellphone. That is why ignorante ta sa pulong sa Dios, dalitang mahakbong sa sala, dalitang mag-okay-okay ra og kasagaran nga masunod ato ng kaugalingon. Pag naay mo sultig, naay mo badlong nga atong sukan, atong kadumtan. Gipamatay niya. Now listen, pag abot ni David 3 years nga naay kagutom nga sunod-sunod. Sige silag pangutana, sige subay, unsay nakaingon ani, unsay nakaingon ani, unsay nakaingon ani, unsay nakaingon ani. Walay nakatug-an kaniyag unsay nakaingon. But ang Ginoo maoy ni sulti, ang nakaingon ni ini, ang previous king nga imong gisundan si Saul, gipamatay niya ang mga Gibeonite nga inyong gipanumpaan sa ako ang dili ninyo patyon kahimuon ninyong katabang. Kabalo mo kinsa inyong gipatay si pastor. Imong gipatay ang imong ginikanan, imong gipatay ang imong anak, imong gipatay ang imong kakristohanon. Sila ang mutabang og bughag kahoy, sila ang mukabu og tubig para nimo, sila ang muhatag nimo og binalding mensahes Ginoong mainom nimo. But sila pahinuon ang imong gipatay sa imong kasing-kasing og sa una-una. So gisingil ni Lord. Imagine kini nga pagsingil ni Lord, wala ni nahitabo sa panahon ni Saul. Because sa kapanahunan ni Saul, gera si Saul og si David. Now listen to this. Kini problema ni Saul. Si David nga maulang gyud ang paaging maluwas ang Israel gikan sa mga pagpanulong sa mga Pilistihanon, iyang gikontrahan. So duha na ang iyang kontra, nasod sa mga Pilistihanon og ang banggiitan nga manggugubat niya nga mao si David. So di gyud siya modaog sa gera. And dili pwede nga ang kagutom ipahamtang niya sa kapanahunan ni Saul nganuman. Civil war si Saul og si David, gabangga sila. Plus, gisulong sila sa mga Pilistihanon, dubling kagutom ang mahitabo. So, gihulat ni Lord, nga mahuman ang tanang gira o sa ipahamtang ang pagpaningil sa gibuhat ni Saul sa time na ni David.
Now, unsay nakaingon sa imong kahimtang karon? Nindot untag nakasala ta karon, blatoson dayon ta ni Lord. Pero si Lord di magpaabot siya pinaagi sa iyang kaalam, kanus ang panahona. Iyang ipahamtang ang pagpahinumdom, ang pagpanton, ang paglatos, pero usahay mga igsuon, di gyapon ta kahinumdom sa atong sayop nga mga binuhatan. Malamang si Lord gyapon ang atong ginablame sa kanunay. Hello? Usa sa maglingkod aning dapita, habog nga tao, professor sa bato sa BIT or kauban niya, wala ko itong ikuyog bitang milyon. So ato nga time, nag-deal sila og yuta. And nagpa-pray sila nga, Pastor, tabangin mag-pray nga mahalin ang yuta. Kada ay to na ay kwarta nga nagamit. O napasaka na ang nakasuhan siya. Unya kay adtong time wala mangyod nakuha ang wala mangyod na abot ang kwarta. So naa siya sa Kabawan City Jail karon. Diri siya. Mga midweek service kapila siyang nag-join ani nga nagdala di ay ato nga problema. Ang nakanindot pagyod ing ani ra niha. Murag ang nahitabo man tingali nagasto tong kwartaha tungod tingali sa uyab. I'm not sure, ma-presume tingali ko ani ro no. Videohi ko. I'm not sure. Basta kay mausad na ginapray na ko karon. Anyway, naa siya dito, naamampod ang pagwalis pulong sa Ginoo dito. Di panoon sila kaikyas dito sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. But maula gito nga gipapray nga mauna. No? And hopefully pareha sa dawis nga mahitabo pud unta diri sa Tagbilaran og dinhes Cortes. Nga ang munisipyo, ang mayor, ang mga konsihal, ang mga board members, under sila sa authority sa pastor sa dawis. Every Monday, naa sila, before magsugod ang sesyon, naa sila wali. Na ipagwali. Ang mga pulis sa dito o ang mga piniriso. So, naagyod na yung nakaingon. Kabalo kag nganong, unsay tawag anang manghinganad? Unsay laing term nga manghinganad? Kanang mas buhat pa inoon ka. Unsa na? Unsay laing term ana dinhi sa Bohol? Kanang bata nga imong badlungon unya mosamot noon. Unsay tawag ana? Mugara. Usahay ang Kristohanon mugara sa pagbuhat og kasalanan. Kay dili man diha-diha dayon makatilawan niya ang pagpanton. Pero ang ngayon atong una-unaon nga kini kay wala ko pantuna dayon sa Dios gihigugma gyud ay ko niya. Because susama sa ako after 2 years nga gibag-on ako sa Ginoo usa pa ko naigo sa latos. Because adtong timang nagbuhat kog sala kung pantunon ko ni Lord di ko kaamgo. Di ko ka-realize nga naday ko'y kasaypanan. Unsay mga kasaypanan nato dong tag-hospital. I mean, mga problemas panglawas. No? So, bisan pa gani naman to si Kuya Junel dito sa gawas. Napod ang akong mama. Inigdong nimo sa hospital, muingon dayon ang doktor, diin maninimo nakuha ni nga sakit. O kanus-an nimo ni gisugdan sa paghimo ning sakita. Diba? Kay naagyod nay nakaingon. Unsa man ta sa una? Karon, unsa ka after 5 years or 10 years, magbase na sa unsa imong gipanghimo karon while nagpaingon pa ka dito. O karon kay di pa ulahin ang tanan, time na ning isurrender nato tong kinabuhi sa Ginoo og magbag-o na tas atong kinabuhi. Kasi nabot ta ana mga igsuon. Because ingon si David sa Ginoo, imagine na ang nagbuhat sa sayo, patay na. So wag yun, nahibaw ag kinsa ning sayo pa. Kaya ang Ginoo man God, inigpangutanan nimo ni Lord. Doon na dayon siya sugoon nga propeta. Sulti si David nga mauni. Pero ani nga tay masisig pangutana, Lord, unsa may sayop, unsay nakaingon? 3 years gutom kayo akong nasud, Lord. Lord, maulawan ka sa ubang mga nasod. Naibaw sila, ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, dato og provider sa tanan, tapos imong mga anak gigutom kami.
Sulti ko kung sa among sayop. And then ang Ginoo misulti kang David. David, nilabay ang daghang katuigan sa wa pa mo naabot aning nasura. Sa wa pa mo namuyo, nakigubat pa lang inyong katigulangan si Joshua. Ang Gibeonite inyong gipakigsaaran nga dili ninyo patyon. Mahimo noon silang mag-alagad ninyo. Musugot ba mo mga igsoon? Nga kaming mga magwalali, kaming magtutudlos pulong sa Diyos, makapadayon sa pag-alagad sa inyo ha. Sa panahon sa kagabihon, magabasa, magatuon, magaampo, magabughag kahoy, magaluto kay arong duna tay pagkaon inig ka Domingo sa atong panimbahon. Musugot ba ta anak nga padayon tang maalagaran? That is why tunla na lang daan gyud basta mabadlungan ka, tunla na lang gyud daan ang atong mga garbo. Kaysa moabot pa unya ang panahon sama sa panghitabo nga gidangatan sa panahon ni David tungod sa sala sa taas ng labay panahon. Gibeonite ilang gipatay. So naata karon naglingkod na pabata na minaw. Samtang manglingkod ta, nagalingkod ta sa atong gilingkuran. Huna-hunaag unsay imong kahimtang karon. Og diha nimo matrace subay sa unahan og unsa pay atong mga ginapanghimo. Bisan gani ang ako ang mother-in-law, napo diri ang ako nga papa. Ang akong tatay-in-law. Sila nagapangalagad sa Ginoo kaniadtuhay pang mga kapanahonan. Pero grabe kasubra kayo ang ilang pagpanarbaho, pagpangabugat sa panglawas. No? Sometimes maabusaran na og ayo. Dili ka mag-expect nga pwede di ay nga ang mga kanang naibukol sa suso or unsa pa na resulta di ay na sa pagpangmugat. Kasabot mo ko sa pagpamugat? Grabing trabaho, grabing pangalsa, grabing pwede di ay mga igsoon. Munang ang Bible nagstudlo si Lord pahulay. Yosay mga igsoon hala mo na muna natong paningkamot aron lang kita makatigom, maka-savings. Usara ka pum hurot. Wa gyud mahabilin. So si Lord mas maalamon siya kaysa nato. Munang karon nangutana sila Jesus, unsa may nakaingon nga natawo man siyang buta? Nakasala ba siya or sala siyang ginikanan? And ingon si Lord pagsulti, natawo siyang buta, dili sala siyang anak, dili sala sa ginikanan, aron ang akong gahom mapadayag. And then si David nangutana, Lord, unsa may nakaingon nga unom katuig naman ning akong kagutom sa akong nasod? Nitubag si Lord, nakasahala ang unang hari nga mao si Saul. Mauning na ay kagutom. Sa ato bang mga kinabuhi makapangutana bata or sige ra tang gabantay sa uban? Ato si kuano. Kita ba mismo nagsusi sa tong kagalingon, Lord, nganong ingani man ka grabe kapitos kalisod? And Lord, nganong ingani man ang naitabo sa kuha, nganong ingani naitabo sa kong pamilya? Lord, wa ko kasabot. Basahang Biblia, sultian ka ni Lord o gaunsa ka sa nang labayng katuigan sa imong kinabuhi. And imong masabtan maod ening ni resulta sa pagkakaron. Ang uban nato gimingaw lang yun si Lord sa ato. Amen. No? Nang simba tas Ginoo pero wala na tayo basa-basa siyang pulong, wala na ampo-ampo. Gimingaw si Lord sa imong hamo nang naingon ana. Dugay panako ning kinahanglang masabtan natog ayo. So, nangutana karon si David kay mao na ni ang last. Nangutanas David sa Ginoo o gitubag siya sa Ginoo. Niadto si David sa mga Gibeonite. Niingon si David ngadto sa mga Gibeonite, "Usa may ako mabuhat para ninyo. Aron pasayloon kami sa Ginoo, pasayloon ang mga Israelita ug tubagon na niya ang among pag-ampo ug dili na gutomon ang nasod." Sa chapter 21 verse 4. Abot sa 9, niingon diha pagsulti. Chapter 21, 2 Samuel chapter 21, verses 4 to 9. Gitubag siya sa taga Gibeon.
ang panag-away namo ni Saul og sa iyang banay dili mahusay sa salapi o sa bulawan o sa pagpatay sa mga tao sa Israel. Og ang hari nga si David moingon, unsa may buot ninyo nga akong buhaton alang kaninyo. Sa verse 5, gitubag nila ang hari. Puuho namo ang kaliwat sa mga tawo nga buot una nga unta nga mopuo kanamo. Aron wala na kami dapit sa Israel. Verse 6, itugyan kanamo ang 7 sa iyang mga anak nga lalaki aron among bitayon at tubangan sa Ginoo. Dito sa Gibeah, sa lungsod sa hari ni Saul, sa hari Saul, ang hari nga pinili sa Ginoo. Og miingon ang hari, itugyan ko sila kaninyo. Verse 7, apan wala iapil ni Haring David si Mephiboset nga anak ni Jonathan, nga anak ni Saul, tungod sa gipanumpaan ni David og ni Jonathan atubangan sa Ginoo. Gikuha sa hari si Armoni, si Mephiboset, ang duha ka anak ni Saul, kang Respa nga anak nga babae ni Aya. Gikuha usab sa hari ang 5 kalalaking apo ni Saul sa iyang anak nga si Merab, ni Adriel nga anak ni Barzillai nga taga Mahula. Gitugyan sila ni David ngadto sa mga taga Gibeon o gibitay sila didto sa bukid atubangan sa Ginoo. O gidungan silang 7 pagpatay. Gipatay sila sa unang mga adlaw sa ting-ani sa Sibada. Kini gipaningil. Ingon ang mga taga Gibeonite ang hinungdan ani nga mong panag-away sa banay ni Saul kay iyang gipamatay ang among mga kaubanang pamilya nga Gibeonite. O gusto ka nga ang Ginoo mo tubag sa inyong pag-ampog, wad-an mo kagutom? Sige, tanan nga kaliwat ni Saul nga nabilin, ihatag diri namo kay among patyon. Arong mahuman ang problema, muhawa mi dinhi sa inyong nasod. Muhawa mi, mupalayo mis mga Israelita, inig kahuman ani. Gitugyan ni Haring David ang 2 ka anak ni Saul ug ang 5 ka apo ni Saul o gibitay sa mga Gibeonite. Unsay resulta? Sa napatay na ang mga anak ni Saul o mga apo ni Saul, niingon ang verse 31, gihipos usab nila ang mga bukog sa 7 ka tawo nga gibitay. So, og ila kining gilubong didto sa Zela, sa yuta sa Benjamin, didto sa lubnganan ni Kis, nga amahan ni Saul, og gibuhat nila ang tanan nga gisugo sa hari. Sa sunod, og human ni ana, gitubag na sa Ginoo ang ilang pag-ampo alang sa tibuok nasod. Dinha ta nagtapos. Gibitay to, gani gihuwat to nga madugta sila. Doon na pagani ni voluntaryo ditong naghimo siya payag nga sako kayang bantayan ang mga lawas sa mga anak o sa mga apo ni Saul arong dili kaunon sa langgam. And after that, gihipos na og gilubong. Wa na'y makit-ang patayng lawas. Nahunong na pod ang pagdumot sa Gibeonite. Nagampo ang Israelitang muulan o gitagaan silag ulan o gitagaan silag dagko kayong ani sa Ginoo. Buot gipasabot. Pag naa patay gitaguan, di gyud na ma-expose. Si Lord gi-expose tong mga anak ni Saul. Gipangbitay. And after that, naatay forgiveness nga himuon. Gilubong. Nawad-an na ang giwala sa Gibeonite ang ilang pagdumot sa banay ni Saul. O ang mga banay ni Saul wala na usab kay gipanglubong naman sila. Dinhis atong kinabuhi sugdan natog subay kumusta tas ng labayng panahon. Og ato na karong pangayuag pasaylo sa Dios og ilubong na nato na sa paglimot mga igsoon. Sugdan nato ang kinabuhi nga makapalipay sa Ginoo. Sugdan nato. Undang nakagsigig pangutana, undang nagsigig basol si Lord. Si Lord bitaw basulon kanunay? Susihon lang nato unsa ta sa atong pagpanglabay ng labayng panahon. Pangayoig pasaylo, ilubong na nato na nga mga sala. And then sugdan nato
nga magkinabuhi tang matarong atubangan sa Ginoo. Moingon ta, ngano maning si kuan bright gyud na siya. Yo ako di gyud, gamay ra gyud. Ngano man, resulta lagi na sa atong sala sa nanglabayng kapanahonan. Amo kani adto pamayabas man nya sila gatuon. Di, mas bright sila kaysa nato karon. Ikaron na pod ang uban nag-eskwela, nagtinarong, ang uban nagpaka-adik, nagpakalunod sa mga duwang-duwa sa cellphone. In the future, after 10 years, mo resulta gyud na mga igsoon. Tested and proven, and it was recorded in Deuteronomy chapter 28. Kung inyo ning buhaton, pabor panalangin kadaugan. Pero kung di mo mubuhat ani, tungluhon kamo, magkalisod-lisod kamo, magmasakiton, hangtod magamatay kamo. Di ba? Muna gisultis Deuteronomy 28. That is why mahibaw ta, unsa ta sa umaabot. Pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ako mong gi-encourage. Si Saul, dugay kayong naghari sa Israel. Pero buta kayo siya kabahin sa mga balaod. Way basa-basa. May dakong posibilidad nga sige kag anhig simba pero wa kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Ingnon unya ka in the future, 10 years na kang na Christian, 20 years na ka na Christian, pero wa gyud kay nahibaw ang istorya sa Biblia. Nay mangutana ninyo, Brad, ngano man lagi di mo motuog mga ngali, Brad? Na man sa Bible, beasa man basaha, tunol-tunolan pa kag Bible. And maulawan ka, 20 years na ka sama ni Saul way basa-basa. 28 years nga naghari gipilis Ginoo. 20 pila na ka years nga gitawag sa Ginoo. Hangyoon nako ka basahag yun ang iyang mga pulong. Doon na ba tayo nasabtan sa mga mensahe karong adlaw mga igsoon? Susiha og ayo unsay nakaingon sa imong sitwasyon karon. Manindog tang tanan. Manindog tang tanan mga igsoon. Shall we bow our head? Let's close our eyes. Paminawa sa ni. Just close your eyes. Kung naa ka karoy problema, kagubot sa imong pamilya, or naa kay balatian, or naa kay mga problema financially, og naa kay mga dili pa nagsinabtanay sulod sa panimalay. Igsuon dunay na ingnan nganong nahitabo ng tanan. Og kana nga maong hinungdan, pangayuig kapasayloan sa Ginoo. Tingali sa taas nga mga panahon, kita usab nagtalikod sa Dios. This time, iingna si Lord, Lord, salamat nga ang akong pagdumot sama sa mga anak ni Saul nalubong na. Di na nako igkita. Salamat Lord nga ang akong mga sala natapos na o Ginoo sama sa pagdumot sa mga Gibeonite. And mosunod ni ini o Lord, ang imong mga saad nga mao ang kadagaya, nga mao ang mga pabor ug mao ang panalangin. Just close your eyes kay magampo ko sa imuha. Una sa tanan o Dios, daghan kayong salamat sa mga mensahe nga imong gihatag niining kabuntagon. At least karon mas tin-aw na namo, alang namo unsay rason sa among mga sitwasyon, sa among gidangatan, sa among mga pagsulay o problemang nia karon among ginahambin. Gusto kaayo kami o Dios nga matangtangan ni ining maong mga pagsulaya, ni ining maong mga problemaha Ginoo. And that is why, O Lord, among giangkon ang among mga sayop sa imong atubangan sa nanglabayng mga panahon. Pasaylua ang among mga katigulangan o pasaylua usab kami, O Dios. Pinaagi sa gahom sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, maputol na, maguba na ang tanan Ginoong tunglo sa among kinabuhi o sa among mga pamilya na ay mga problema sa panglawas. Makadawat ka sa hingpit nga kaayuhan o kagawasan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
mga gapos, sa mga kakulangon, sa mga financial, makatangtang ka sa maong gapos sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mga gapos sa kapakyasan, sa mga kasalanan, napasaylo ka, gipasaylo na ka, o gigugma ka sa Diyos. In the name of Jesus. Salamat tayo, Lord. Nga wala minimo gisalikway Ginoo sa mga panahon nga kanunay lang ming naghimog pagpanginsulto diha kanimo. I pray, O God, nga magpabiling buhi ang imong mga pulong. Si Saul nabuhat niya ang tanang mga kasaypanan sa taas nga mga katuigang naghari siya tungod kay nahimulag kaniya ang imong mga pulong. Kami usab, O Dios, tabangi kaming sa matag adlaw, Ginoo. Dili ang among pangwarta, panginabuhi, ang trabaho, ang pag-eskwela, dili ang among mga pangayupan, dili ang among mga negosyo, dili tanan mao'y among priority, kundi ikaw og ang imong mga pulong aron dili kami makabuhat sa umaabot, Ginoo. Tungod kay na ang imong pulong nagpasidaan nga dili damo buhaton. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.